Padayon pa ang investigasyon sa nahitabong sunog sa barangay Mantik, Dakbayan sa Tanggob sa nakalabay nga September 22, 2025 matud pa sa City Fire Marshal sa Tanggob City nga si Senior Inspector Erwin Peter Makamay atol sa pakighinabi sa DXDD News Team ngadto kaniya nga nagsugod ang sunog sa pamanimalay ni Gloria Ligaspi. Nakadawat og tawag ang buhatan sa Bureau of Fire Protection sa Dakbayan sa Tanggob mga alas 5:28 sa buntag gikan sa ilang kauban sa trabaho nga atuas Cagayan de Oro alang sa usa ka training. Human nila nadawat ang taho dali kini nga girespondihan sa mga personnel sa Bureau of Fire Protection sa nasangpit nga syudad. Naabot sa third alarm ang maong sunog o gideclare nga fire out mga alas 9 antak na sa buntag. Mokabat sa 7 ka balay ang nasunog sukuhe sa unang report nga unom lang ka balay ang gikaon sa kalayo o gibana-bana nga mokabat sa 1.2 million ang danyo sa maong sunog. Nag-start ang tawag is 5:28, no? Tapos nag-declare ta og third alarm mga 5:50 naman siguro to, no? 5:15 nag-declare tag kuan kanang third alarm. Tapos nag-declare ta og fire out alas 9 BGs. Now, as to the number of houses nga nasunog, ang primerong report na mo is 6. But base sa record karon nga nag-abot-abot 7 day ka balay. So 7. 7 ka balay. Dayon ang atuang damages nato, no? Basin matingan lang ato mga katawhan ngayong ani siya. Ang amo mong assessment good is only the structure. Si Senior Inspector Erwin Peter Makamay ang City Fire Marshal sa Dakbayan sa Tanggob. Gidugang ni Makamay nga basin matingala ang katawhan sa ilang estimate nga danyos og iyang gipasabot nga structure lang sa balay ang ilang gibasihan og walay labot ang mga kabtangan. Alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.